Luke chapter 1 this afternoon. Mag-start ta verse 15. Mabasa nga to sa verse 15, 16, ug 17. Kini us ka propesiya gikan sa anghel kabay ni John the Baptist. Excited. Kini us ka propesiya sa anghel kabay ni John the Baptist sa wala pa siya na tao, sa wala pa gipanamkon actually. And Luke chapter 1 verse 15 kung nana sa amen. Now you may stand up with Brother JD. Tanaman hindong palihog. Luke chapter 1, verse 15, 16, and 17. For he shall be great. Ang anghel nagastorya diri nga ni Zechariah ang amahan ni John the Baptist. Ug nagastorya siya kabahin ni John the Baptist. For he shall be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink, and he shall be filled with the Holy Ghost even from his mother's womb. And many of the children of Israel shall he turn to the Lord their God, and he shall go before him, before Jesus Christ, in the spirit and power of Elias, that's Elijah, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord. Bisaya. Kay siya, si John the Baptist, mahimong dako diha sa pananaw sa Ginoo. Og dili mo inom og bino ni maisog nga ilimnon. Og siya mapuno sa balang espiritu bisan gikan sa tagwangkan sa iyang inahan. Og daghan sa mga anak sa Israel iyang pabalikon sa Ginoo nga ilang Dios. Og siya magalakaw. I was South American. Og siya magalakaw sa iyang atubangan diha sa espiritu o gahom ni Elias. Magalakaw sa atubangan ni Kristo. Maguna siya ni Kristo. Diha sa espiritu o gahom ni Elias o sa pagliso sa mga kasing-kasing, sa mga amahan ngato sa mga anak, o sa mga masinupakon ngato sa kaalam sa matarong. Kita na sa pulong masinupakon. Min rebelyoso, di ba? Masinupakon. Kikan sa pulong supak. Masinupakon ngato sa kaalam sa matarong. Sa paghimo nga andam sa usa ka katawhan nga inandam alang sa Ginoo. So my message comes from verse 17, to turn the hearts. Sa pagliso sa mga kasing-kasing. To turn the hearts. If that sounds familiar, it should. Magampan na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you bless the message right now? Please, ginutabangi ko. Lord, I have no power on my own to deliver the truth you've laid on my heart. Would you please, dear God, fill me, Lord. Puna ko sa imong gahom karon aron maka-deliver ko sa mensahe sa saktong paagi. Lord God, would you help me to say exactly what's needed? Would you fill me with your spirit? Would you guide my thoughts and my mind? Would you give me a clear mind? Holy Spirit, I pray, God, you give me a holy zeal as I deliver the message tonight. Keep my mind clear, my sugars level. God, we need you. Meet with us, please, right now, God. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. Pipila ka simana nilabay. Nagwali ko sa mensahe Sabado sa buntag. Maybe 2 ka bulan nilabay. Ako nagtawag sa mensahe, heart turners, came from the same text. Heart turners. Can I say, ang mga tigliso sa kasing-kasing? Can I say it that way? Ang mga tigliso? Does that sound right or sayop ka na? Something like that. Heart turners. Ang mga tao nga makaliso sa kasing-kasing sa laing tao. Niyan ang mensahe, nag-study ko ni kabay ni John the Baptist. Without a doubt, si John the Baptist usa sa pinakanindo nga magawali diya sa tibok Biblia. Isog gayud siya, walay kahadlok. Siya niabot, the Bible says niabot siya diya sa espiritu ni Elias, si Elijah. Elijah is the one who called down fire from heaven on Mount Carmel. Elijah is the one who killed 850 prophets. What in one word, how would you describe Elijah? What's the word? Maisogon. Wa siya kahadlok ni bisang kinsa. And that was John the Baptist. Magwali siya, walay kahadlok. Si John the Baptist, siya ang, sa English, the forerunner of Christ. Siya ang nag-una ni Kristo aron mag-andam sa katawhan sa Israel alang sa pag-abot sa ilang hari. He was the forerunner, ang nag-una ni Jesus Kristo.
O sa wala pa siya na tao, sa wala paggipanamkon, ang Diyos nagpadala sa anghel, aron mo story sa iyang papa, o ang anghel nag-story kabay ni John the Baptist, and he said, John the Baptist will turn the hearts of God's people. Si John the Baptist ang moliso. Can I say paliso? I feel like paz. Is it moliso or mopaliso sa kasing-kasing? Or is there a better word than liso? Maliso. Pero siya ang mohimo. Mopaliso. In the Bible, they use the word moliso diretso. So nalibog ko gamay. Si John the Baptist, mopaliso sa mga kasing-kasing sa katawhan sa Diyos. Turn the hearts. Turn the hearts. The Bible says in Proverbs 4:23, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Mantay ang imong kasing-kasing uban sa tanan pagkugi. Kay gikan ni ini. Gikan sa kasing-kasing. Siyempre, dali ang kasing-kasing na naidugo. Dali ang lawas ng kasing-kasing. Nakastory ka ba sa, like I say, kinahiladman? Kanimo, the deepest inner man, ang imong tinod, kinaiya, ang imong kasing-kasing. Bantay ang imong kasing-kasing uban sa tanang pagkugi. Kay gikan ni ini ang mga linugdangan sa kinabuhi. Meaning, ang tanan decision sa imong kinabuhi magikan sa imong kasing-kasing. You listen to me very carefully. Ang mga decision sa kinabuhi dili magikan sa hunahuna, sila magikan sa kasing-kasing. Kung ang tao kabalo diri unsang sakto, pero ang iyang kasing-kasing nagtingwa sa dautan, mupili siya sa dautan bisan iyang hunahuna kabalo. Ang decision magikan sa kasing-kasing dili sa hunahuna. So kung ang tao, kung ganang ang mga tao maghimo sa mga maayong mga decision, kinahanglan dili magliso lang sa hunahuna, kinahanglan magliso sa kasing-kasing. O unsay gigamit sa Diyos sa pagliso sa kasing-kasing sa tao, unsay gisulti sa anghel, si John the Baptist moabot og magpaliso siya sa kasing-kasing sa tao. Dayon, Matthew chapter 3 verse 1. Turn there. Matthew chapter 3 verse 1. It's preaching time, ladies and gentlemen. Matthew chapter 3 verse 1. Daghang tao diri karon, nindot kayo. Matthew chapter 3 verse 1. Kunana sa amen. In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea. Niadtong mga adlaw, miabot si Juan ang Baptist nga nagawali diha sa kamingawan sa Judea. Ako musulti niyo karong gabi, unsay gamiton sa Diyos sa pagpaliso sa kasing-kasing sa mga tao aron sila maghimo sa saktong mga decision sa ilang kinabuhi. Ako musulti unsay gamiton sa Diyos kana manggod ang pagwali. Dali sa Truth Baptist Church, nagatuta sa pagwali. Kani ang buntag, nagtindog ko, nagwali. O na mga bago, first time niyabot sila, dali, naglantaw. Kasagaran ba kani? Wow! Wag yun ko nagadoon yan. We believe in preaching here. Kaya ang pagwali, maong galamiton, diyan sa kamot sa Diyos, nga makapaliso sa kasing-kasing sa tao. Nga naman ang tao, magdumili, magsalikway sa kaluwasan nga gi-offer sa Diyos, kaya na'y problema sa kasing-kasing. Dali tungod wala sila nakasabot, nausay wala nakasabot. Pero nagdagang tao, nakasabot na gayon, pero gahi ang kasing-kasing. Huwag dili sila mga impyerno, kaya wat nakasabot, mga impyerno tungod sa kagahi sa ilang kasing-kasing. Niaging Thursday, nag-study ko sa lalaki dito sa Children's Park. Nasa duwa ka high school girls, mga anak niya, high school na. So, more like 40 kapin siya. Nag-share ko kaniya kabayan sa kaluwasan. O nakakita ko ang bala, ang espiritu, ang Diyos nagduot gayud kaniya na mga luha dari sa iyang mata. Nag-share ko kaniya kabayan sa kaluwasan, kitang tanan mga magsasala, kinahanglan maluwas. Kung dalit na maluwas kitang tanan mo at sa impyerno, kinahanglan ka maluwas o ikaw mo at sa impyerno. Pero si Kristo namatay sa cross, humana og bayad para sa tanan mong sala, pinagi sa usa ka sakripisyo, hantod sa kangturan, pwede ka maluwas karon. Nagpasbot ko niya tanan.
Hinay-hinay ko, magkugihon aron nakasabot gayud siya. Huwag niabot ko sa katapusan akong nungatan. Ganan ba ka maluwas? Ganan ba ka mudawas sa regalo ni Kristo karon? Aron maluwas na gyud ka. Huwag siya nagsulti. Sunod na lang. Sunod na lang. Nakasabot siya dire. Naay problema dire. Ang problema, nasa kasing-kasing. Kain kasing-kasing ka na ang dapit sa garbo. Nga naman ang tao mo dumilit sa sakripisyo ni Kristo mo suli. Dili kumuto niya nakabayan sa salap kaluwasan. Dili grasya lang. Dili pagtulang. Depende ka na ako. Nga naman ang tao mo sulti niya na tungkol sa garbo sa kasing-kasing. Gahi ang kasing-kasing. Dili ka mo angkon nga nasayop sila sa ilang pagtuo. Mas kanan sila ma-imperno kaysa pag-change sa ilang pagtuo. Ang mga decision dili magikan sa hunahuna. Kita mag-stop, kita maghunahuna. Pero sa katapusan, kanunay maghimot ta sa decision gibase sa atong tinguha. Ang mga decision magikan sa kasing-kasing. Ug ang Diyos mo gamit sa pagwali, sa pagpaliso sa kasing-kasing ngadto sa Diyos ug ngadto sa iyang kabubuton. Preaching. Let me tell you what the Pitan needs today. Ako sulti ninyo unsa gikinahanglan nato diri sa dapitan karon. Kinahanglan ta sa daghang mainiton nga magwali nga motindog ug mowali ngadto sa tao sa Dios, mowali ug mopaliso sa kasing-kasing aron ang tao naay tinguha nga mosunod sa Ginoo. Turn the hearts of God's people to righteousness. Turn the hearts of God's people to serving God. Matag decision sa kinabuhi magikan sa kasing-kasing. Watch me now. Kung kini diri maong kalibutan, ang mga kahilayan, ang mga lingaw-lingaw, ang tanan nga iya sa kalibutan ug diri ang mga butang iya sa Dios. You watch me now. Kung ang kasing-kasing sa tao kaysa nag-focus, I don't know the word, naipaatubang. I don't know quite how to say it. Naipaatubang is facing towards sa kalibutan. If the heart is facing this direction, the decisions will all be this direction. Pero kung malisot na ang kasing-kasing, paatubang sa Ginoo, ang mga decision, Diyos nun, Espirituhanon, ug maayo para sa umaabon. It all comes down to the heart. Ug unsa gigamit sa Dios sa pagpaliso sa kasing-kasing. Pagwali. Pagwali. Turn with me to Titus chapter 2 verse 13. Titus chapter 2 verse 13. Titus chapter 2 verse 13. Kung nasa amen? Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works. Kanang nga pulong zealous is masiboton. It means mainiton sa kasing-kasing. Kabalo ka ang tanan tao, mainiton sa kasing-kasing kabahin sa something. Laing tao ma-excited kabahin sa laing-laing butang. Na ay mga tao nga ma-excited kabahin sa pagkaon. Especially kung libre man. Diba? I think kitang tanan ma-excited kabahin sa kwarta. Diba? Ang mga babae ma-excited aron maka-shopping. Or diya sa pag-shopping. Kinsa diri ganan sa shopping. I hate shopping. Nahadlok ka mong puta sa kamot. Nahadlok. Si Pastor Mike mutawag ninyong tautan. Nahadlok. But watch me now. The Bible says God saved us so we would be zealous for good works. Masiboton. Let me read it. Masiboton sa maayong mga buhat. Kinsa? Nagstorya ka ba ni Kristo? Mihatag sa iyang kaugaling mo na lang ka nato. Aron siya makatubos ka nato gikan sa tanan kadautan ug makaputli nato sa iyang kaugalingon
sa usa ka pinasahi nga katawhan nga masiboton sa maayong mga buha. I want you to notice something very simple. Naay kalabutan sa pagkaputli o pagkamasiboton. There is a relationship between purity and holy zeal. Pagkamasiboton, di ba? Look at me girls, kung wala kay kainit sa imong kasing-kasing para sa pagpangalagad sa Ginoo, sa siguro na ay kahugaw sa imong kasing-kasing. Murag imong kasing-kasing nag-face sa kalibutan, your heart has turned. And that's why we need preachers. Kay dali gayud ang atong kasing-kasing malisog gikan sa Dios balik sa kalibutan. Dali gayud. Dili gayud ta. Watch me now. Dili gayud ta mahimong excited kabahin sa buluhaton sa Dios samtang ang atong kasing-kasing nag-atubang sa kalibutan. Is that correct? Nag-atubang. And that's why we need preachers. Kanamo rasang kinahanglan ta sa mga maguwali, mga men of God nga motindog o muwali sa pulong sa Dios nga maisog o klaro kay nga naman. Kay kana ang magpaliso sa kasing-kasing sa tao pabalik sa Dios. Ang atong kasing-kasing dali kayo nga mahisala gikan sa Ginoo. Di ba? Dali gyud. Kanamo rason nga kita nanginahanglan sa pagwali. Diya sa ikatulong nga verse o tubod sa panalangin. Kabalo mo niya ang kantohon o tubod sa panalangin. Sa ikatulong nga verse na lyrics, meaning a lyrics. Na ikining a lyrics. Pagkadako sa akong utang, ngato sa iyang grasya, apan ang ako ang dughan, dali mo biya niya. Matikod ba ka sa kadali na imong kasing-kasing mabugnaw? Sa kadali, kadlaw, excited ka kabayan sa tanan mga butang sa Diyos o 2 or 3 days na lang, balik na sa kalibutan. That's why we need preachers. That's why we need preaching. Kinahanglan ta sa mga maguwali nga magpaliso sa atong kasing-kasing pabalik sa Diyos o sa buluhaton aniya. Sorry, nasave ko sa grammar. May I remind our church tonight na ang tibok kalibutan kinahanglan maluwas. Pwede ba ko mo painomdom kaninyo? Ang tanan tao dari sa dapitan kinahanglan maluwas. Pasin, kabalo ko na daghang naluwas na pero mas daghang pa wala pa naluwas. Ang tibok kalibutan kinahanglan maluwas pero bisa na sa mulantaw. Makita ta sa mga Kristohanong kang kinsang kasing-kasing nagatubang sa kalibutan. Turn me to 1 John chapter 2 verse 15. 1 John chapter 2 verse 15. Kung ako magkasulti nga to sa mga lalaki diri sa mong church, nag-surrender na kamo mahimong mga maguwali. Can I just say, nagdawat na ka sa pinakanindo pagtawag sa kinabuhi. Walay lain pagtawag sa Ginoo maglabaw sa pagwali sa iyang pulong. 1 John 2 verse 15. Kung nanasa, amen? Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. Ayaw higugma ang kalibutan. Ni ang mga butang nga naa sa kalibutan. Kung nadunay tao nga naghigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala diha kaniya. It doesn't mean ang amahan wala nahigugma sa tao. Nagpasabot ang tao wala nahigugma sa mga butang sama sa Diyos. Kayang tanan nga na sa kalibutan, ang pangibog sa unod, o ang pangibog sa mga mata, o ang garbo sa kinabuhi, dili iya sa amahan apan iya sa kalibutan.
Watch me now. Samtang ang kalibutan padulong sa impyerno, kadaghan sa mga Kristohanon, kang kinsang kasing-kasing magatubang sa kalibutan. Naigugma sa mga butang sa kalibutan. Kanamo rasan mabugnaw ta kabahin sa pagpangalagad. Kanamo rasan delikta excited kabahin sa pag-share sa gospel. Kaya naman, magatubang ta sa kalibutan. Naigugma ta sa mga butang sa kalibutan. Dagang Kristohanon, sama gayon nila o giyang asawa. Nainumdum mo sa story nila, dili la like daghan, kinyang tao, sila. Nainumdum ba? Ako ray mubasa, Genesis 13:12. And Abram dwelled in the land of Canaan, and Lot dwelled in the cities of the plain. Watch. And pitched his tent toward Sodom. But the men of Sodom were wicked and sinners before the Lord exceedingly. Si Abram mipuyo sa yuta sa Canaan, og sila mipuyo diha sa mga syudad sa patag, og mipabarog sa iyang tolda paatubang sa Sodom. Apan ang mga tao sa Sodom dautan og mga magsasala sa hilabihan atubangan sa Ginoo. Kana manggod ang kahimtang sa daghang Kristohanong karong adlaw. Sulod sa ilang kasing-kasing, sila mipabarog sa ilang tolda, paatubang ni ining kalibutana. Unsa ilang tinugigugma ang mga butang ni ining kalibutana. Kanamo ras ng mga Kristohano mangita sa alibay aron dali kinahanglan magsangyaw. Nagaatubang ni ining kalibutana. Kanamo ras ng tao maglikay-likay sa pagpangalagad. Kaya na ang ilang kasing-kasing nagaatubang sa kalibutan. That's why we need preachers. Kaya ang magwawali mao ang magpaliso sa kasing-kasing pabalik sa Diyos. Ang mga magwawali mao ang magpaliso sa kasing-kasing pabalik sa buluhaton sa Ginoo aron mag-share sa mayong balita sa kaluwasan ngadto sa tanan. Kinahanglan ta sa mga magwawali nga magpahinumdum kanatong ang kalibutan kinahanglan maluwas o kita lamang ang ilang paglaom. Romans 10:13, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Kay si bisang kinsa nga motawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Nanunsaon man nila sa pagtawag nga kaniya sa kangkinsa sila wala mituo. O unsaon nila sa pagtudya kaniya maitungod sa kangkinsa sila wala nagadungog. O unsaon nila pagkadungog kung walay maguwali. Kana nga maguwali dito, wala nag-story kabayan sa maguwali mo tingdog mawali dari sa church. Kana nag-story kabayan sa maguwali mo gawas sa church dito sa mga dalan ug mag-share sa ngayong balita dito. Pero paminaw nako. Without preachers in the pulpit, there will never be preachers on the street. Kay ang kasing-kasing sa tao ipaliso pinagi sa pagwali. Kung ang tao mo biya sa church, mo backslide, mo balik sa kalibutan, dili gayud ka mo kita kaniya magsangyaw dito sa gawas. Kay kung mubiya ka sa church, mong kasing-kasing mo balik sa kalibutan. O di, wak kay labo kabayan sa mga tao padulong sa impyerno. Gawas, kung walay maguwali diri sa pulpit, walay maguwali dito sa dalan. It is the preaching from the pulpit that stirs the hearts of the people who are listening. Ang pagwali, ang mainitong ang pagwali diha sa sulod sa simbahan, kanang magpatunaw sa ice diha sa kasing-kasing sa Kristohanon. I'm saying today, ang kalibutan kinahanglan maluwas. Pero kung walay magwali sa sulod sa church, sigurado walay magwali sa gawas. Kang kasing-kasing sa tao, mabalik sa kalibutan. Somebody has got to turn the hearts of the Visayan-speaking people. Kinahanglan ta sa mga maghuhali nga tinuod nga Bisaya. Kabalo ko masayo pa ko sa hay sa Bisaya.
Kabalo ko dali natural ang tanan ang paagi nga ako magastorya. Kinahanglan ta sa mga Bisaya na magwali kay nga naman ang atong kasing-kasing dali mo biya sa Ginoo mo balik sa kalibutan. Dali mabugnaw. Dali mawala ang kainit sa kasing-kasing para sa kaluwasan sa uban. Somebody needs to turn the hearts of God's people back to the things that really matter. Listen to me today. Kung makaplagan nimo ang imong kaugalingong kasing-kasing nga bugnaw na, nagaatubang na sa kalibutan, musulti nimo sa imong kinahanglan, pagwali. Pagwali. Kanamo rason dili ang pinaka delikado nga butang nga mahimo nimo kung mabugnaw ang imong kasing-kasing maong paglikay sa church. Did I say that correctly? Or did I mess up? English. The most dangerous thing you can do when your heart is cold is start avoiding church. You listen to me, kung mabugnay, magsonin ta. Your heart's cold. Your heart's cold. Kung mangita ka sa alibay, di ko makakuyog kay. Your heart is turned. You need preaching. Shut off Facebook. No, stay on Facebook. Go to Truth Baptist Church Tapitan and listen to some preaching. The best thing you can do when your heart is cold is hear preaching. We need somebody to remind us of the things that really matter. Can you go back with me to 1 John chapter 2? We just read verse 15 and 16. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Look at verse 17. Ang sunod nga verse. Ang sunod verse. First John chapter 2 verse 17. Kunanas, amen? And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. O ang kalibutan nagakahanaw, o ang mga pangibog ni ini, apan siya nga nagabuhat sa kabubuton sa Diyos, nagapabilin sa kahangturan. Let me tell you something. Let me tell you why we need preachers. We need somebody to remind us that everything here, mahanaw ug mawala ug walay pulos. O ang tanang atong buhaton dadiya lang sa gingharian sa Diyos, kana ang maglungtad sa kahangturan. He that doeth the will of God abideth forever. Kana nga buhaton nimo lang sa Ginoo, kana ang magpabilin. Nay usa ka kinabuhi ra nga dali magalabay. Ang buhat nato alang ni Kristo, kana ra magadugay. I'm saying tonight we need preachers. Hey, you young men, come on, naghimo sa decision sa una, mahimong mag-uwali. Hayaw mo biya sa imong decision. Hayaw mo balik. Don't go back on God. We need you. Dili pa igo nga na Amerikano mo wali diri sa Bisaya, kinahanglan ta sa mga tinuod Bisaya nga mag-uwali. We need somebody to remind us of what really matters. Kinahanglan ta nga naay mga tao mo painumdum na to nga nagayud ang lugar gitawag impyerno. Pipila ka si mana nilabay nay si Ma'am Farah nagyon ako sa story nay tao nagbugal-bugal niya, nagsulay siya nagsangyaw nay tao nagduo. Asa man ang impyerno? Huna-huna siya, bright kaayo siya. Asa man ang impyerno? Now, di ko makatubag niya nga pangutana nga sigurado gyud. Na ko'y idea. Pero kung ang Diyos ka na nga kita kabalo gayud, siya nagsulti kayo, klaro gyud sa Biblia. So wako kabalo sa klaro nga tubag niya na ko'y idea. Pero dili importante.
Di ko kinahanglan makasulti nimo asa dapi ang impyerno. Ako makasulti nimo kinsa ang moato didto. Silang tanan nga kita mo labay adlaw-adlaw di gyud mag-share kabay ni Kristo. Oh, Pastor Mike, so wala ko magsangyaw ko sa Sabado, dayon magbaliwala ka sa mga parente nimo. Maulaw ko mag-share kanila, hatagi sila sa chance nga maluwas. Kung sila mo ato sa impyerno, kung mo ato gayud sila sa impyerno, ayaw pagtugong sila magbasol kanimo. Naluwas ba ang imong pamilya? Imong mama, imong papa? Mapadulong sila sa kalayo sa impyerno. Naluwas ba imong igagaw? Imong auntie? How about your neighbors? Imong silinga? How about your barkada? Naluwas ba imong barkada? Naluwas ba imong classmates, young people? Nag-eskwela mo dito sa City High or sa lain-lain eskwela? Naluwas ba imong classmates? Or ikaw, mutugo sila may impyerno, kay maulaw ka. Pagkaulaw na to, kung dalit ta mag-warn sa atong mga higala nga nagayurang lugar gitawag impyerno. Dalit game. Dalit game ni, what's the word? Tuaw? Tiaw. Tiaw. Dalit tiaw-tiaw, is that how we say it? Dalit tiyaw-tiyaw ang pagpangalagat sa Ginoo. Kay nagayur ang lugar gitawag impyerno. Ug sila nga dalit maluwas, masunog hangtod sa kaangturan. Nainumdum ko, nag-story ko sa Jehovah's Witness, kanang gayud siya magdebate kabayan sa impyerno. Iyang gisulti, dalit, ang Diyos dalit mo tungong tao mag-antos hangtod sa kaangturan. Sigurado ba? Siya nag-offer kanila sa kaluwasan, silang nagdumili. Let me show you what the Bible says happens to people who go to hell. Revelation 14:11. And the smoke of their torment ascendeth up forever and ever. And they have no rest day nor night. Who worship the beast in his image, and whosoever receiveth the mark of his name. Kini nakastory kabayan sa katapusan sa kalibutan na antichrist ug tanan niana. Pero kini tinuod kabayan ni bisan kinsa nga maata sa impyerno. O ang aso sa ilang pagantos nagautbo hangtod sa kaangturan. Hangtod sa kaangturan. O sila walay pahulay sa adlaw ni sa gabi. Kinsa misimba sa mapintas nga mananap ug sa iyang larawan ug bisan kinsa nga nagadawa sa marka sa iyang ngalan. Hey, Truth Baptist Church, I'm saying tonight, kini ang kalibutan kinahanglan maluwas o kanamo ras ang kinahanglan ta sa magwali. Kay kung walay magwali sa pulpit, walay magwali sa dalan. Kay ang Diyos mo paliso sa kasing-kasing sa tao, pinaagi sa pagwali sa iyang pulong. Kinahanglan ta sa mga lalaki nga maglakaw, suod, duol kayo sa Diyos. Dahil mo tindog atubangan sa church, kung mawali sa pulong sa Diyos, aron mo paliso sa kasing-kasing sa tao sa Diyos, pabalik kaniya. Kinahanglan ta na itaw mo painumdum na tuon sa tinuod nga importante niining kinabuhiya. Kinahanglan ta ang tao mo painumdum na tuon nagayud ang judgment seat of Christ human niining nga kinabuhi. Romans 14:10, but why dost thou judge thy brother, or why dost thou set it not thy brother? For we shall all stand before the judgment seat of Christ. For it is written, as I live, saith the Lord, every knee shall bow to me, and every tongue shall confess to God. So then, every one of us shall give account of himself to God. Apan ngano man nga ikaw naghukom sa imong igsoon, o ngano man nga ikaw nagtamay sa imong igsoon, kay kitang tanan mo tindog sa atubangan sa lingkuranan sa paghukom nga iya ni Kristo. Kay kini naisula ingon nga ako buhi, nagiingon ang Ginoo, ang matag tuhod mo piko ngari kanako, o ang matag dila mo sugid ngadto sa Dios sa mao unya nga paagi. Ang matag usa kanato mohatag og husay sa iyang kaugalingon nato sa Dios. Kana nga pulong husay medyo lalom, di ba? So magpasabot ko ninyo gikan sa among glossary.
kinang pasabot sa husay. I think Friday lang gi andam mi niini nga definition. Unsay pasabot sa husay, account. Here's what it means. Ang klarong pagsulti kung unsay sunod-sunod nga nanghitabo. You listen to me. You will stand before Jesus. He will sit on his throne and you will stand before him. Either as a sinner who's going to hell or as a Christian to have your works judged. Kung naluwas na ka, dili siya mo hukom sa imong sala. Kung wala ka naluwas, mo hukom gayud siya sa imong sala, dayon mo mubutang nimo sa impyerno. Pero nagasturi ko karon kabayan sa judgment seat of Christ, kana para sa mga taong naluwas gayud. Kung ikaw mo tindog atubangan ni Kristo, He says you will give an account. Do you know what that means? You will speak. Ikaw magpasabot niya, I say, og hanay, in order, kung unsay mong gibuha lang kaniya. Salamat sa Ginoo, dalita kina na magpasabot kabayan sa atong sala, kay kanagi tabong sa dugo ni Kristo, atong gihisko kaniya kung naluwas na ta. Pero naidaghang Kristohanong maulaw gayud atubangan niya. But you watch me now, you will speak. Walay tao maghimo ni ini. Si Kristo, unsay mong gibuha alang kanako, walay tao maghimo ni ini. Ambot. You will speak. You will speak. That should scare you. Makakahadlok gayud ka na. And that's why we need preachers. Because we forget there's a hell. Malimot ta na impyerno, malimot ta na mga higala, mga silingan, mga tao doon na mo padulong sa impyerno, malimot ta nga puhon, magatubang ta, atubangan ni Kristo. Ug mohatag og husay, Ginoo, kini akong gibuha alam kanimo. Mabase ni ka musulti, say kayo wa ko'y gibuha. Kung kana nga idea dili makapaliso sa imong kasing-kasing, kahit gayud imong kasing-kasing. Nianak nga adlaw, dali importante ang kadako sa imong financial. Ang kanindo sa imong balay. Ang kakulang sa imong kwarta, ang tanan niya na way labot. Unsay mong gibuha lang ni Kristo samtang buhi ka dere. Unsay mong gibuha sa kinabuhi nga ang Dios mihatag kanimo. Unsay mong gibuha sa kaluwasan nga yang gihatag kanimo. Dali gayud tamali mo sa mga butang nga tinuod nga importante ni ining kinabuhiha. And that's why we need preachers, gentlemen. It's just natural part of the Christian life. Kung walay magwali, mabugnaw o muliso kalibutan. It's just that simple. May I say that's why Christians need to be faithful to church. Ang kausa lang o makausa lang. Ang makausa lang matag simana dili paigo aron nimong kasing-kasing magpabilin do sa Dios. It's just not dali maliso ang kasing-kasing. Ang makausa lang, that's why we have more than one service. I know some people have to work. Nakasabot ko na mga tao na trabaho. I understand that. Pero kung wala ka nag-work, you should be in church. O mas mayo pa kung makakuha ka sa trabaho nga aron ikaw makapil sa tanan. But I do understand the financial. I do understand that. But we forget so fast. We forget so fast. Truth Baptist Church, listen to your pastor. Ang pinaka-common nga alibay nga nadunggan nako gikan sa Kristohano nga nag-backslide, nagbiyat na sa Ginoo. Ang pinaka-common nga alibay aron nga sila mo di ko makabalik sa church, di ko makabalik sa Ginoo tungod sa kamong tanan kabalo, tungod ulaw ko. Di ba? Paminaw. Kung nakay sala, ang Diyos ganahan mo pasaylo.
Ayaw mo pasamot sa kahimtan, pinaagi sa paglikay sa church ug sa pagwali sa pulong sa Dios. Kana ang gikinahanglan nimo. Kung maigo ka sa pagwali, maayo na para sa imong kinabuhi o maayo para sa imong umaabot kung mutingdog ka atubangan ni Kristo. Kung ang Diyos buot mo pasaylo nimo, wala kay alibay nga maglayas gikan kaniya. Lahi kaayo ang klase sa mensahe karon. Naiduwa ka, lahi kaayo nga katuyuan. Number one, we need preachers. Nami mga tao, mga lalaki diri, nag-surrender na, mahimong magwali. Pero base ng Diyos, nagtawag sa laing karong gabi. Nami mga tao, pipila ka bulan, nilabay, nagtingog sila diri. Ang Diyos nagtawag na akong magwali. Now you listen to me. Bisanun sa imong sayop, bisanun sa imong gibuha, sukad niyana. Listen to me, God doesn't change His mind. The gifts and callings of God are without repentance. You can still fulfill God's will. Pero para sa mga lain, base na lalaki diri karon, wala gyud ka naghimo sa decision. Nagatuo kung ang Diyos nagtawag nako na mawali. Ako mohatag nimo sa oportunidad karon mo dawat mo tubag sa iyang tawag. Kasi na tawag karon. Ang Diyos nagalihok sa imong kasing-kasing kabahin sa pagwali. Mahimong, that doesn't mean pastor, being a preacher. Not every preacher is a pastor. I preached for how many years before I became a pastor? When did I come here and become a pastor? When did we start the church? 2017. I started preaching regularly in 2003. So being a preacher doesn't mean being a pastor. It means being a preacher. We need preachers. So basing na itaw diri ang Diyos nagalihok sa imong kasing-kasing aron ikaw mahimo magwali. If that's you, mutubag ba ka sa tawag? Mutubag ba ka sa tawag? The second point is for everybody. Will you be honest? Ang imong kasing-kasing ba naglisok pabalik sa kalibutan? Mas excited ka kabahin sa kwarta kaysa kalawasan sa kalag? I think I should say that again. Mas excited ka kabahin sa kwarta kaysa kalawasan? Your heart is cold. Would you let God turn your heart? Ikaw ba mo tugo ang Diyos mo paliso sa imong kasing-kasing pabalik sa Diyos aron ikaw magmasiboton pag-usap? Nainom naman ka sa panahon, excited ka kabahin sa pagpangalagad? Unsa na itabo? Ang Diyos wala nagbalhin. Kung wala ko'y kainit sa akong kasing-kasing, kanadali ang sayop sa Diyos. Kana nagpasabot ako nagbalhin. Naidaan story. Come here, wifey. Bring your chair. Don't kick the coffee cup. Kick Kiana, but not the coffee. Sit right there. Sa una, naidagang car sa US. Sa front seat, sama sa atong jeepney karon. Kita na kasakay sulod sa jeepney. Kabalo mo, na bench seat. Here, give me another chair. Kinsa na. Hatay ko sa chair. Salamat. So wala ko'y bench. So kini ang akong bench seat, ha? Naitigo lang nga magtiayon, nag-drive sa car. Us kagabi Driving ang bana ng asawa na dito sa iyang bahin. You know the story, don't you? Yung asawa, nag-start siya magreklamo gamay. Yang gisulti na inumdum ko sa diya bago pa mi nagkasal. Naglingkod mi duol kaayo. Sweet kaayo man. Ano man dali naron? Ang bana, nagpadayon nag-drive, hilom siya kadyot. Kaya siya naglantog, yang gisulti. Wala ko nagsibog. Saktong grammar.
Wala ko misibog. Siya ang driver. Kung dali na suod, kinsang misibog, siya. Kung imong kasing-kasing dali na suod sa Ginoo, kinsa man misibog, di siya. Pero naimindo nga balita. Kung ikaw mo balik, siya mo dawat mo. Dili siya mo salikway. Draw nigh to God and He will draw nigh to you. Pagduol sa Ginoo, siya magdul kanimo. Kinahanglan ba ka mo tugo ang Diyos mo paliso sa imong kasing-kasing karon? Pwede manggod. So, wifey. Are you a zealous Christian? Na I know, nagatubang ta sa daghang guba dire, daghang stress, ug usahayang mga pagsulay mukawa sa atong zeal. Diba? But you can get it back. Sometimes it's not sin. Sometimes it's trials. But we allow kita mo tugo ang pagsulay nga magpasibog ka nato. Makabalik ka. Makatugo ka nga ang Diyos mo paliso sa imong kasing-kasing pabalik kaniya. Will you let Him? Kinahanglan ta sa mga Kristohano nga masibot tong kabahin sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung naay mga bista mo sulod diri, dapat sila mo kita sa mga Kristohano nga nahigugma gayud sa Ginoo. Na excited kabahin sa pagpangalagad sa Ginoo. I know we can't always just, I understand that. But the times when we are down should be the exception, not the rule. Kinahanglan ba ka mo balik sa imong kasing-kasing sa Diyos karon? I want every head bowed, every eye closed.